Maayong gabi, aniya ang mga nagunang panghitabo gikan sa lalawigan sa Subo. Nag-anam na pagkunhod ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Subo sud sa miaging napo kaadlaw. Nakita sa taho nga nagagikan sa Integrated Provincial Health Office nga nagkakunhod ang kaso mga active cases sa COVID-19 ug sa samang higayon misaka usab ang recovery rate o ang gidaghanon sa mga nangaayo sa maong sakit. Ang dugang kasayuran gikan ni Paula Mendoza. Nag-anam na pagkunhod ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Subo. Suma sa datos sa Integrated Provincial Health Office kon IPHO, miabot og 5,015 ang active cases sa COVID-19 ang natala kaniadtong Agosto 21. Apan kaniadtong Agosto 31, ninaog kini ngadto sa 3,826 ug kaniadtong Setyembre 1, minaog pa kini ngadto sa 3,645. Tungod niini, misa ka usab ang recovery rate o ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaayo sa COVID-19. Gikan sa 77.1% niadtong Agosto 21, miabot na kini ngadto sa 81.9%. Kaniadtong Setyembre 1, misaka pa ang recovery rate ngadto sa 82.5%. Ang maong mga datos gi-verify o gisuta gayud sa IPHO aron masiguro nga nagrepresentar kini sa tinuod nga mga residente sa lalawigan sa Subo ug dinhi sila nasakit sa probinsya ug dili didto sa laing dapit. Ang maong kalambuan tungod sa padayon nga pagpaningkamot sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ug sa mga opisyales sa mga local government units ubos niini. Ilabi na ang mga mayor ug mga health workers nga padayong nakigbatok aron mapugnan ang pagsaka sa mga kaso. Padayon usab nga nagsupply ang IPHO sa mga gikinahanglan nga mga tambal, oxygen ug uban pang medical supply sa mga ospital kay kanunay kini nga gimonitor ni Dr. Cristina Yango, ang pangulo sa IPHO. Paula Mendoza, Balita sa Subo.